Ano man? Ikaw ba? Ano man? Aja ni gilab siya ako aran ni tanan. Ha? Hello mga Junjuns dyan! It's me again, Junjuns TV. For today's video, Nangasay ta. Tanawan ninyo. This is double celebration. Hi. Kaya siya mo ginahan. Ay, tanawa ug unsa. Di ana po'y grasya ni abot. Yoo! Mana na dai bagong cake? Flying cake. Si, Hawa pa to. Oh, why ba ito? may relax pagali to for a while. Yeah. Kana. Iklaro. Giling mo ni sa mayroong panahon na. Og diyan na pala ang putahe ni abot. Oh my God! Og ka man ay desisyon na ni giyon sa ni namo paghurot. Grabe pila ra ka buok nga ono sa kaliro na horot. Mingon di grabe naman yung mga tuwaran. Si Shami may naghurot. Ah. Saya menggibuhat. So lagi arrange kay mukha o butong kay ba? Bang balik? Man bubungtungutan naman ni Mat John. Oy, may ba ang kana din. Ano man? Ikaw ba? Ano man? Aja ni gilab siya ako aran ni tanan. Ha. Ah. Kahurot ka na na. Hama Jiji. Alahot na na. Pwede mana? Pwede. Ara man tong cellophane. Yung box ra. Yung box dito. Ah. Yeah. Saya menggibuhat diha. Mga mo manreg tao dalo. Kay gamay ra gunang. Nagsa apong putos, nagsa putos. Ano ba ginamo? Ortorotot. Nagsa putos. Ano na buli na? Kurunto. Saya. Salad to salad. Kani pansit deh pansit. Ano mo ka na datot? Madana din DJ.
Nakuha, sakpan na ka. Karing sa sinugba mo eh. Uus mang ko sinugba ba? Sa maling shape, uy. Deng, lamas sa unod. Diba? Karing uus mang ko. Diba ko yan? Yan! Yan! Sabag pa siya. Deng ko. Hani ba? Hani ba ka mo? Sa katakal. Huwag nga, di mo na just one. Yung sa mga pakanon na na datot. Isda, deng, isda. Dali, deng. Ya, mangita sa bukod yan. Basta kamuha ba? Ya! Yes! Right? Ruto eh, nagalihan na. Hubog ang siguro ni Salad. Ya, mabila daw ko. Salamat sa birthday. Okay. That's all and thank you. Tawag isang bring house. Para isang-ireng. Anang kita ito sa kiyaya kay basig masuko siya ba? O sige. Tarungag pa nang cook. Cook. Tanawa.